Daghan gyapong nagkalapas sa quarantine protocols bisan pa man sa ikaunom na kaadlaw sukad gipaubos sa modified enhanced community quarantine ang Negros Oriental. Atong sayran ang detalye sa report ni Femery Dumabong. Sa guidelines sa IATF nga gisagupusab sa lokal nga kagamahanan sa Dumaguete City ug sa lalawigan, gidili ang paggawa sa panimay sa 18 anyos paubos ug 66 anyos pataas. Apan dunay pipila ka mga motorista nga nasita sa quarantine control point. Kay gawas nga overloading, nagkuyog pagbata. Hinon dunay usa nga gipalusot sa checkpoint sa Barangay Bunaw kay ipa-check up ang bata sa hospital. Sa Barangay Luok, Dumaguete City, dunay nangaligo sa dagat apila mga bata nga ubos sa MSCQ. Gidili kini. Apan sa Siliman Beach sa Barangay Bantayan, Dumaguete City, gibantayan sa mga tanod ang entrance aron way makasud. Subay niini ang Dumaguete City Health Marshal nagpahinumdum sa katawhan nga dili magdalag bata kun mugawas. Gawas lang kun emergency. Mao gani na siya, mao kani ato padayon nga panawagan sa atong mga kaigsuonan. Tabangan ato kay balo ko unsa ang atong pagmahal sa atong mga anak by keeping them at home. Usa ka na sa paging atong gimahal o gihigugma ato atong mga anak. Tagaan kanila og rason nganong kinahanglan dad-on nila ang ilang anak. Ang Negros Oriental gipaubos sa MSCQ niadtong Hunyo 16 nga mulungtad hangtod Hunyo 30 gumikan sa pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sa laing bahin, miubos ng ihap sa mga bag-ong nagpositibo sa COVID-19 sa Dumaguete City. Ikaupat na kaadlaw nga ubos sa usa ka gatosang kaso sa syudad. Netong Sabado, 13 na lang ang bag-ong nataptan sa virus. Subay niini, sa 2,087 nga total cases sa Dumaguete City, 576 na lang ang aktibo. Miabot usab sa 1,453 ang nangaayo sa sakit, apan miabot sa 58 ang mga nakalas. Oba ni Clans Gabotin. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.